Okay. Okay, dalaygon kayo ang Adunay, mga igsoon, og anhin na usab kita sa pinakaimportante nga bahin pagpatalinghog sa pulong sa Adunay. Pero ato sang sublion sa makadiyot, ang atong gibiyaan ni atong miaging Domingo, mga igsoon, nga mga bersikulo, kay nahutdan masadtas atong oras, muna nga doon na mga bersikulo di nato mahuman. Pero atong balikan, ato sang basahon, pagbalik ang 1 Juan 3:4 ngadto sa 10 kay mao ning bersikuloha ang wa nato matapos ni atong miaging Domingo, mga igsoon. Palihok og basa, Brother David. Mga anak, ayaw kamo paglimbong nga nagbuhat sa matarong. Matarong sama kang Adunay nga magpadayon sa pagpakasala. Iya sa yawa kay ang yawa nagpakasala man sukad pa gayud sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Elohim mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. Dili na magpakasala ang naghimo ng anak sa Elohim kay ang kinaiya sa Elohim anaa naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Elohim iya na mang amahan. Amen. Ang kalainan sa mga anak sa Elohim ug sa mga anak sa yawa mao kini. Ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isikatao dili anak sa Elohim. Amen. So dalaygon kayo ang Adunay. Mauning bersikuloha ang wa nato matiwas ni atong miaging Domingo, mga igsoon tungod sa kapiki ug hagit-ot sa atong oras. Pero akong balikon sa pagbalik. Matud pa, mga igsoon, sa 1 Juan, balikon nato sa bersikulo 3, kapitulo 3, bersikulo 4. Ang nakasala matud pa naglapas sa balaod sa Elohim. Tanawa? Ang pagpakasala mao'y paglapas sa balaod sa Elohim. Amen. Unya, di ka mo nang kamo mga pastor, di mo kaingon nga wala na'y balaod. Kaya nga no magsige mi lagi mog hinulsol. Unsa may rason nga maghinulsol mo? Kay na aminado mo nga nakasala mo. Kasala. Oh. Every time, every minute, gulingon na. Oh. Aminado mong nakasala mo. Irabi na ang akong gibiyaan gikanan namong Brother Roy nga congregation sa una nga maong Jesus Miracle, mga igsoon, halos kada ampo, ambot lang si Brother Roy kung batasan basa na niya nga, kada mag-ampo, introduction, magpakasala, mag-inulsol gina. Bisag pagkaon. Bisag pagkaon, no, pasaylo ami sa mga sala. Bisag unsa, inig sugod og wali sa radyo, hinulsol. Inig human og wali sa radyo, hinulsol na sad. Inga na ba, grabe ka mahinulsolon. Makita na ko sa tanang reliyon guro sa tibok kalibutan, tanang sikta, ang mahinulsolon kayo, ang atong gigikanan nga Jesus Miracle Crusade. Amen. Kana, ebidensya ka na, nga konsensyado sila, Okay. nga nakabuhat silang sala. Kay kasala man. Pero ang pangutana, asa man mong dapitan nakasala, kung muingon mo nga wala na'y balaod. Dinara. Kay ang pagpakasala mo may paglapas dahil balaod. Mabigla mo hinulsol kay Sa ato pa, naagi di ay mo'y nalapas nga balaod. Nga naman, kusog manggod mo mga og baboy. Di ba? Plus Domingo, pagid mo gasimba, Merkules, nga way gisugos Biblia, o niya, overnight prayer, niya, unsa pag yan mga doktrina nga, wag mabasa sa Biblia, mga isuong, ipabuhat, ipatuman. O, kay ang nagpakasala, maoy paglapas sa balaod. Amen. Nasayod kamo, sa 4 na ni, nasayod kamo, nasayod kamo nga mianhi ang Misaya aron pagpasaylo sa atong mga sala. Di pa saylo na rin ang atong mga sala. Unsa atong mga sala ang atong isgutan naging Domingo? Ang paglapas sa balaod. Una, giluwasta ni Adonai Yeshua, Amosyak, pinaagi sa iyang giluwasta diha sa tunglo sa balaod, pinaagi sa iyang bililhong dugo. Busa, matud pa diri sa 5, sa 5 na. Sa 4, nasayod kamo nga mianhi ang Misaya aron pagpasaylo sa atong mga sala og siya walay sala. Ang Misaya walay sala. Busa ang tanan nga anaa kang Misaya dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala wala pa makakita sa
ni makailah kaniya. Ang nagpadayon sa pagpakasala, wala pa makailah. Ha? O wala pa makakita kaniya, mga igsoon. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sama kang Adonai Yeshua. Unsa may pagbuhat sa matarong? Ang pagsunod siyang balaod. Kung musunod ka siyang balaod, pagbuhat ng matarong. Oh. Ang magpadayon sa pagpakasala, sa versikulo 8, may klaro diya ha? Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa. Mga igsoon, iya ni Satanas ang magpadayon sa pagpakasala. Kay ang Satanas, nagpakasala man, sukad pagayod sa sinugdan. Muna na, busa miyani ang anak sa Elohim, aron paglaglag sa mga buhat ni Satanas. Gusto sa anak sa Elohim, na di na ta makasala, di na ta magpakasala. Kay ang nagpakasala, kung saan na pulong nagpakasala, nagpadayon yun. Ang nagpadayon sa pagpakasala, nahibalo na sa kamaturan, nahibalo na sa Torah, pero nagpadayon yun sa pagpakasala. Sultihan na lang ka, dili ako, kundili ang Biblia. Mo'y nagsulti, nga iya ka ni Satanas. Sa unsa pa'y imong reliyon, sa unsa pa'y imong sikta karon. Bisan pag Judaism pa ka, bisan pag Messianic ka pa, nahibalo na kas kamaturan, pero nagpadayon kas pagpakasala, iyagi ka ni Satanas. Kana may klaro niya siya wa. Oo. Oh, kana. Kay nahibalo na yun. Muna, Amen. at digit tanan, brother, ilhon ni nato nga membro ang tanang sakop sa congregation. Ilabi na Ikaw. dunay uban diyan nagpadayon sa pagpakasala. Oh. Gahing ulo kay magtuman yun sa ilang gibati. Unsay ilang mga kahiligan sa unang panahon. Gusto gyud nila ipadayon. Bisan kung nabasa na nila sa Biblia nga kontra ginas Adonai. Dilitanan. Oh, ayan lang isipan na lang ginang bisita. Oh. Di na gina nato isipon nga apil pa sa membro o membro pa na sila sa kahila. Mga igsoon, bisita lang gina. No? Di ginaingon nga membro kay ang tinuod kay iya man sa ni Satanas matud pa dire. Basta nagpadayon kas pagpakasala. Messianic man ko brad, pero nagpadayon kas pagpakasala, iya ka sayo, yawa. Amen. Kaya na lang undanga. Undangang bisyo, undanga ang sala nga dili makatabang nimo sa imong kaluwasan o sa imong kaugmaon. Anita sa 9, versikulo 9. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Elohim. Tanawa, mahibaon nimo ang taong nahimo ng anak sa Elohim. Amen. Kay dili na magpakasala. Maglikay na siya sa sala. Makadlok. Muna na kung makasala, wa tuyo ah. Wato Yung yung natintal, na kuan lang, na biktima. Pareho nang, kinsa may gusto magpailad na droy. oh, wala. Wala. Pero tao, manong na pailan. mag-iusahay, mabiktima, magitas manghingilan. Oh. Oh, sa to pa. Wato yung Oh, sala. Sala niya punta, nagkasala ta kaya itong nagpailad ta. Sala na niya, nagpailan mo. Oh, gusto mo na ito magpailad? Dili. Oh, nasad na, ngusay, nakasala ta kay nailad tang Satanas. Nailad tang Satanas. Pero muna na wala ni mo tuyo Pero katong nagtuyog yun, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Elohim. Kay ang kinaiya sa Elohim, anaa naman kaniya. O dili na siya magpakasala, tungod kay ang Elohim iya namang amahan. Ang kinaiya ko sa Elohim, anaa anak kaniya. Kanindot mga igsoon, dili na nimo nature ba ang sala? Ang nature nimo mauna ang pagbuhat og matarong. Ang imong nature mauna ang pagsunod sa Torah. Kung mahimo na kang anak sa Elohim, iya na ka sa Elohim, dili na ka magpakasala kay anak na ka sa Elohim. Ang imong kinaiya, ang imong nature, nature na sa Elohim. Ha? Nature na nimo ang pagsunod sa Torah. Nature na nimo ang pagbantay sa adlawng igpapahulay. Amen. Ang pagtamod sa Shabbat. Unya gingon diya ang kalainan sa mga anak sa Elohim o sa mga anak sa Yawa, unsa kuno kalainan? Mao kini. Ang wala magbuhat sa matarong. Ang wala magbuhat sa matarong iya gina ni Satanas. Unya unsa man ang matarong? Matud pa sa 7:12 sa Roma, ang balaod, balaan, maayo ug matarong. Amen. So ang Torah matarong, ang nagbuhat kunog matarong iyas Elohim. Ang wala magbuhat sa matarong, buti pasabot, ang wala magbuhat sa Torah, dili iyas Elohim.
iya na siya. Amen. Basta wala magbuhat sa Torah. Ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang sikatao, dili anak sa Elohim. Kinsa man ning wala mahigugma sa iyang sikatao? Kanang mga pastor nga nagsigig pamakak sa ilang mga membro, sige giya sa ilang mga membro ngadto sa linaw nga kalayo. Sige giya sa ilang mga membro nga mahitong pawak sa linaw nga kalayo. Ang tinuod nga nahigugma sa iyang sikatao kanang tao nga nagsugilo nimo sa kamaturan. Sama na mo, mga igsoon. Kung wala pa may mahigugma ninyo, among mga listeners, kung wala pa may mahigugma ninyo, monitiman ininyo. Mga igsoon. Ha? Monitiman ininyo. Kung wala pa may mahigugma ninyo, dili may magwali ninyo sa kamaturan. Gastos kayo. Nagbayad mi dire sa kahanginan. Mahal ang bayad namo dire kada bulan. Pero tungod sa among gugma, gibali wala namo ang bayronon. Ha? Ang bayad dire among gigbayad o gibali wala namo ang bayronon dire kada bulan. Ang importante among mapadungog sa mga Kristiyanos nga nasayop sa ilang pagpanglagad kay kamo giisip namo nga among isig katao. Tungod kay kami nahigugma kaninyo. Amen. Bisag kamo mga pastor, nahibalo tingali mo kung kinsay tinuod nga nahigugma, makabalugoro mo muhatag og definition sa tinuod nga gugma. Ha? Kamong mga pastor, mga membro na hibalo mo sa tinuod nga definition sa gugma. Ang tinuod nga gugma, magsultis kamaturan. Ang tinuod nga gugma, magsultis tinuod. Ang tinuod nga nahigugma siyang sikataw, mubadlong sa sayop siyang sikataw. Apan ang dili tinuod nga nahigugma siyang sikataw, katong iyang bakakan ang iyang isikataw, dili sultihan sa kamaturan, hangtod nga malaglag ang iyang isikataw. Ha? Wa mi manapit ninyo. Dili sama sa mga pastor nga mamakak lang para makasapi. Pahatagog ikapulo 10% ang mga membro bisag wala gisugo sa Biblia sila nga mangubrag ikapulo. Wala gisugo sa Biblia nga mga pastor mangubrag ikapulo gikan sa kwarta nga kinitaan sa ilang mga membro. Pero ilang gipadayon ang pagpamakak ngadto sa ilang mga membro kay parang makasapi sila. Kahibalo mo nga dili kana gugma ngadto isig katawo kun dili gugma kana ngadto sa pagpanapi kay ang imong tinguha ang pagpanapi sa inyong mga membro pinaagis pagpangilkel pagpangobrag ikapulo sa inyong mga membro nga walay mabasa sa Biblia bisan usa ka bersikulo nga dunay naghadalag ikapulo ngadto sa pare nga kwarta ang gidala. Ha? Wala gi mabasa sa Biblia nga dunay nagdalagi kapulo ngadto sa pare nga kwarta ang gidala. Muna ang among ipasabot ninyo mga igsoon. Kining among pagwali kaninyo sa kahanginan bisan sakit sa inyong igdulungog. Sakit sa inyong kasing-kasing ang inyong madungog nga mga pulong diri. Apan tungod ni sa among gugma. Kay di mi pwedeng magtiaw-tiaw og wali ninyo. Kung amo lang mong parehason namo ang mga pastong hapo-hapon ang nagkatul ninyong dalunggan, kanus aka mo mahigmatas kamaturan. O kung way mo sugilon kaninyo sa pagwalis kamaturan, kinsaman. Kung dili kami mo'y gamiton sa pagwali sa kamaturan, kinsaman. Ha? Kung dili sad karon namo iwali ang kamaturan, kanus aman. Mo ni inyong hinuktukan. Gibayra namo ni tungod sa among gugma ninyo. Naghimo mig higayon sa pagwali na madlong mi tungod kay nahigugma mi ninyo. Nagsulti mis kamaturan, way lipod-lipod kay nahigugma ni mi ninyo. Muna akong usbo ng pangutana, kung dili kami ang muwalis kamaturan, kinsaman. O kung dili karon namo isulti ang kamaturan, kanus aman. Amen. Okay, padayon ta sa laing bersikulo, Brother Roy. Roma 7:12. Ang balaod balaan ug Mm. ang kasuguan balaan. Matarong ug maayo. Mauna na ha. Ang nagbuhat og matarong iyas Elohim. Amen. Kinsa man unsa ang matarong? Ang balaod, ang Amen. Torah. Ang wala magtuman sa balaod, sa wala magbuhat og matarong iya sa yawa. Amen. No. Makita na ninyo kinsay nagsupak sa Torah, iya sa yawa sa ato pa. Klaro kayo aning bersikulo, Brad Roy. Nandan na to, oy lipod-lipod, ang tanang Christians iya sa yawa. Amen.
gikan sa Katoliko ngadtos born again, ngadtos Pentecostal, Protestante tanan Baptist, apel ng ating daan labaw na sa Kibuloy, Amen. Miracle Crusade dili exempted, iya Dios yawa Amen. mga igsoon. Ha? Ang tanan nga wala magbuhat sa matarong iya yawa unsa man ang matarong ang Tura, Amen. City 12 sa Roma. Ang wala magbuhat sa matarong is yawa ug ang nagbuhat sa matarong iyas Elohim. Unsa ang matarong? Mao ang Tura. Sa to pa, ang nagwali sa Tura, ang nagtudlo pagbuhat sa Tura, ang nagkinabuhi subay sa Tura, dayag ang Biblia mo'y naghukom nga iya nas Adonai, iya nas Ginoo. Pero ang wa magtuman sa Tura, wa magbuhat sa Tura, wa magbuhat sa matarong, mga igsoon, iya kuno siyawa. Ha? Ang naghukom ana ang Biblia, dili ako. Muna nga prangkahan lang kita. Ha? Kay nahigugma mis inyong kalag. Di na makaluwas ninyo, pastor, ang pagpangubrang ikapulo sa inyong membro. Hinoon, makaluwas sa inyong kapobrehon, sa inyong kahimtang. Kaluwas panginahanglan. Kaluwas sa inyong panginahanglan kay mapalampos gyud nimo imong anak sa kolehiyo, pinagis ikapulo sa mga membro. Oh. Makapalit kag auto, pinagis ikapulo sa membro. Makatukod kag dakong balay, pinagis sa ikapulo sa inyong membro. Happy-happy. Oh. Happy. Makahappy-happy ka. Kaya ito nga si kapulo sa inyong membro. Pero sa imong kalag, di na makaluwas nimo. Kay nga naman, nagwali kag bakak, pastor. Ha? Nagwali kag bakak. Giilad nimo ang mga tao. Amen. Mami, we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Kay gugma ang nagsugo kanamo sa mong pagwali kaninyo sa kamaturan. Amen. Ha? Klaro unsa ang matarong, unsa ang balaan, unsa ang maayo. Mawang tura ang balaod, maayo, matarong ug balaan. Nganong imo mang supakon? Ha? Roma City 12, nganong supakon nimo ang tura? Nga matarong nigla. Matarong man day balaan man din ug Amen. maayo. Oh, maayo. Ang atong supakon ang dili maayo. Mo ganing nagkalindi nagbalhin og laing denomination kay Pangita tag matarong. matarong ang pagkabalaan. Mao na dapat gid unta Brother Lo, maluoy ta sa atong mga kaisan Brother. Gikan sa Katoliko, ang ubang gikan sa Baptist, ni balance miracle kay nang ningitag kamaturan. Ito kamaturan. Pag abot sa miracle, nakadiscover nga doon na pa'y lapsis, doon ay mga kulang, doon ay mga sipyat, doon ay mga di maayo. Luksosan. Niluksog laing reliyon, bulasot lang yapon. Dating daan. Nagtukod, nibalik dating daan. Ang uban, nagtukod sa ilang assemblies Minglanilla, Oh. naglain. Pero ang pamaagis miracle, doktrinas miracle, mora gyapon gisunod pagkatoy-toy. Nihawa gani mo sa miracle kay wa mo makauyon. Oh. Tapos ang programas miracle, ang Mora pamaagis gyapon miracle, mora gyapon gisunod. Lain. May pagwa na lang mo Lain. muhawag, galangan-langan, gadaot-daot lang mo sa iyong dungog, tawagon lang mo rebuilde. Unya mura gyapon doktrina ha. Abintahan na lang itong uban, ibaling dating daan. Pag abot dating daan, mora gyapon bulasot. Walang diyan bulasot yapon. Ang nausab ra gid ito, ang pagkadebatidor yung Suryano mo'y lahi diya. Pero maura gyapon mga igsoon, wa magsunod sa balaod. Muna makaingon gid ko 100% mga igsoon, swerte gid ko. Amen. Kabubuton sa Adonai nga gipagawas ko sa Miracle Crusade kaniadto. Amen. Kay kung wa ko pagawas sa tingali hangtod karon, tuwa pa ko dito. Og nagpasalamat ko sa Adonai na magititig paminaw nga atong mga kauban diri sa GMC sa una. Nga sa akong pagawas sa miracle, taas noo ko. Kay wa mo'y entrega, way sala. Amen. Nga inyong ika-isyo sa ako, sa akong pagawas niya. Nigawas ko tungod kay kamo o ang atong mga kadagkuan maoy nakasala. Di ko gusto makigambit sa ilang kasalanan mo lang nigawas ko. Muna na! Taas kay kog noo, mo atubang, taas kog agtang nga mosulod sa pastoral house miracle makighimamat sa amigo na kong mga worker nga naman wa sila ikasukmat sa ako nga doon ako'y nabuhat nga sala sa diha pa ko sa GMC. Amen. Nigawas ko. Pero sa akong pagawas karon pa nako nasabtan ang kamaturan. Nga kabubuton di ay sa makagagahom nga makagawas ko kay ang iyang plano dadon ko niining tibuok nga kamaturan. Amen. Kining pagtulon-an nga gikan gayod sa mga apostoles nga gipasa ngadto sa mga Hudyo. Amen. Nga karon gidalasad sa mga Hudyo nga gitawag mga messianic nga mga Hudyo. Mga igsoon.
Dili dahil gipasa ngadtos mga Amerikano, Christian hangtod Pilipino ang pagtulunan. Kanang nakuha sa mga born again, mga Pentecostal, di na gikan sa apostoles, gikan na nas Katoliko. Katoliko. Niya ang Katoliko nilihis og gamay ang Protestante. Oh. Martin Luther. O ni Martin Luther walang rebulto pero moor yapon misa ra gyapon Misa ang iyang gyapon. simba magmisa lang yapon siya. O niya gikan na ka Martin Luther nitong ha ang Assemblies of God. O niya gikan sa Assemblies of God gitwist lang gyapon jutay ang doktrina nitong ha ang United Pentecostal Church oneness na. Oneness na. Pentecostal ang Assemblies of God Pentecostal pero Trinity. Trinity. Nag-adapt lang yapon sa doktrinas Katolikong Trinity. Nigawas ang United Pentecostal oneness na. Oneness na. Christianity. Oh, pero puro ra Christian. Jesus ra gyapon nga gikan sa Katolik nga Hesus. Jesus sa Japon. Oh, gikan nga Katolik sa nga Jesus Christ mo ra gyapon ilang gipasa-pasa. It's a long process. Oh, dili na gikan sa mga apostoles kay ang mga apostoles wala makailangalan nga Jesus Christ. Amen. Kay English ka nang Jesus Christ for your information mga pastor. Jesus Christ English ka na walay apostoles na kabasag in English nga ngalan. Wala. 400 Sa years. Bisaya. 400 years pa lang na o 500 years pa lang ang edad niya ng Jesus Christ. Kay 17th century, nahimong Jesus Christ. Kay Jesus ka na, Jesus Christ ka na sa una. Mga igsoon, 1611 ang first gyud nga, King 1611 nga King James. Jesus. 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 Mga igsoon. No, pasapasa raman sa Katoliko, Jesus Christ, ang sa apostoles, Yeshua HaMashiach, so why nakasulod nila? Wala. Hangtod ang Assemblies of God o ang Pentecostal, ang mga United Pentecostal nagkasipak-sipak. Oh, Ang Assemblies of God sipak-sipak na gitawag Pentecostal Church of God. Oo. Doon na mga ang Corby, doon na mga Faith Tabernacle, Fort Square, gikan na sa Assembly of God sila. Oh, tagkan. Sipak-sipak na. Pero nagpabilin ang doktrina na Mo Japon. Trinity. O maulang yapon ang practice sa Assembly of God, maulang yapon ang ilang pagsimba. Maulang Unya, ang Pentecostal, sipak-sipaksad. Na mga AIM, PMA, Gikas Pentecostal, mga Oneness Pentecostal sad, sipak-sipaksad sila. Parehas sa kapag form. Maura gyapon ang pormas pagsimba, galaunan lang mo sa oras. Oy, nganong nagdaghan man mo? Gumikan sa ikapulo. Gumikan sa pagpangubra ka. Kung kabalo na kumuwali, amubulag ko kay parang ako sa makukubra ikapulo. Mo man ay resulta, nganong nagdaghan ang mga sikta, gumikan sa pagpangubra ikapulo. Kung mao palay gisunod ninyo ang pagtulunan sa mga apostoles, kaniadto nga way kubrahay ikapulo, way sibot nga musuroy. May daghang magtutok. Wa guroy magtukod, way magpatugatog-tukod, sulayin ninyo tukod. Oh, wala. Gamitan ning among pamaagi Technique. nga walay kobra, walay sibot, way ikapulo, way hisgot og kwarta panahon simba. Onya, muuli ka nga usahay sa pagsugod nako ani sa una. Muuli ko bisag piso way dala. Amen. Human sa among pagsyabat. Usa ka tuig kapin nga nagsyabat ko nga usaray akong membro. Pero muuli ko way piso. Wa bisag. Oh, Bisag gamay. ha? Pero wa ko muundang. Kaya naman, nasabtan nako ang doktrina, nasabtan nako ang pagtulunan. Amen. Ha? Muna na ang mga igsuon nga, lisod kayo. Nga kamo magpaturatoy sa inyong pagtuo nga di mao. Ha? Okay. Proverbio, Brother David, 1:24 hangtod sa 33. Proverbios ngayon. Panultihon. Panulti. 1. 1:24. 1:24. Okay. Nagsige akog tawag og dapit kaninyo. Apan dili kamo mamati og wala lamang ako ninyo tagda. Wala ninyo tagda ang akong tambag og dili kamo gustong magpatudlo kanako. Busa katawan ko ka lamang kamo kun abuton na kamog kalisdanan, Amen. bugal-bugalan ko kamo kun abuton na kamog kalisan. Muhampak kaninyo ang ang alimpulos sa kalisdanan ug tungod niini magantos kamo ug maalaot. Tanawa. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Kana. O pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makitaan.
tungod kay wala gayod ninyo gamita ang kahibalo. O Oh. kanunay kamong nagdumili sa pagtahod o pagbaton o kahadlok sa adunay. Oh, kanunay dumilis pagtao do pagbaton sa kadlok ka naman. Kanunay yung musupak sa iyang balaod. O Padayon. og kay wala man gayod kamo mamati sa akong tambag og magtagad sa Ni magtagad dihang Hadlong. gihadlong sa Gibadlong. gibadlong ko kamo angay kamong Antos. antos sa basulan unya O ninyo basulan ninyo. ang inyong Gibuhat. gibuhat. Ang mga taong walay kasinatian mamatay kay dili man sila mudawat sa kaalam ang mga buang-buang mga laglag Laglag. tungod sa Kakulang. kakulang sa ilang pagtagad. Apan ang mamati kanako Amen. makaangkon gayud og seguridad mahilayo siya sa kakuyaw ug wala siya'y angay nga kalisangan. Amen. Hinuktukin ninyo ning bersikuloha mga igsoon. Usa kini ka warning. Kung dili ka mamati ni ining programaha, dili ka wala ka mamati sa Adonai. Kay kining programaha ang Adonai mo'y nagbayad nini. Ang Adonai mo'y naggasto nini. Hinumdumi unsa mi kapobre, unsa kapobre nga among congregation. Wala mi support gikan sa laing mga nasod. Walay nag-sponsor namo. Ha? Pero sa tabang sa Adonai, nakabayad mi, nakaprograma mi. Amen. Ha? Muna na amang igsoon, usa kini ka warning alang kaninyo. Pagbadlong ni sa Adonai, timan-in ninyo, isilsil ginis inyong alimpatakan. Unsay giingon diya? Nagpunay akog tawag kaninyo. Kapi na mistuig. Nagprograma dire. Sa pagsugod pa lang, namog abli og programa dire. Nagsugod na ang Adonai pagtawag kaninyo mga Kristiyanos. Nga naman, nagtuo ko kadaghan dias mga Kristiyanos dugong Israelita. Okay. Nagpunay akog tawag og dapit kaninyo, apan dili kamo mamati, apan dili kamo mamati. Ha? Oh, namati man, pero nagpalingog-lingog sama gyapon sa wala mamati. Wala mamati. Muna na Asya. Karon, giingon diya. Wala ninyo tagda ang akong tambag. Naiuban yun, naminaw ani. Wala tagda ang tambag, Brother David. Wala tagda. Wala tagda. Ila lang gi pasagdahan. Sagdalan nila ba wala na. O dili ka mo gusto patudlo kanako. Amo na ang uban, pagmo nila ang radyo. Oy, Wala. programa na ni maning hilabtanon. Naisilbang hilabtanon, programa na ato ning pagnon. Kay dili gayod patambag, Amen. mga igsoon. Dili gayod patudlo. Dili ka mo gusto patudlo kanako. Amen. 26 busa katawan ko lamang kamo kung abuto na kamog kalisdanan. Amen. Ha? Muna atong warning kaniadto. Dunay mga resulta, dunay mga consequences ang bisan unsa natong pagsupak batok sa Torah. Dili sili nga muhang dayon. Ha? Timanin na ha? Na ay mukabat pag 3 ka tuig, 1 ka tuig, 2 ka tuig, 5 ka tuig, ayha pa mo epekto ang imong pagpakasala batok sa Adonai, ayha pa mo epekto ang imong pagsupak sa Torah sa Adonai. Pero pag abot niya anang takna, katawaan ka. Amen. Mangayo kag tabang sa Adonai. Kay nag-abot na ang imong mga kalisdanan, pero dili ka kuno niya tabangan kun dili katawan. Busa katawan ko lamang kamo kung abuton na kamog kalisdanan. Pagkaluoy gyud ninyo mangigsoon. Amen. Pagkaluoy gyud ninyo kung katawan mo sa Adonai, kung abuton na mog kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kung abuton na kamog kalisang. Inig abot niya sa dabigwan. Wa na. May nagdabigwan lang na apag kalisdanan or katalagman nga moabot sa imo lang yung pamilya. Amen. May lag dabigwan kay makaingon ta, general man eh.
bintaha man ni pati to sila mga Mesianic. Ay kog ina ilang balay wa manguyog. Ay kog ina ilang balay wa mo sayaw. So kung dabigwan, maingon tag general, ganit tanan, patas tanan. Pero kung moabot ang katalagman sa imo lang pamilya, sa imo lang kinabuhi, gumikan sa imong pagsupak sa Torah, Amen. mo na'y kuyaw. Kuyaw kayo. Katawan kuno kaniya. Tawaan ka. Imo ra man nga naman, ikaw ra may nagpakasala, ikaw ra may nagsupak sa Torah, ikaw ra may wa magtagad sa tawag. Gitawag ko kamo apan kamo mibalibad, matud pas bersikulo 24. Sige tawag nagpunay og tawag ang adunay kanato. 1 year na mikapin diri sa programa sa radyo. Nagpunay og tawag ang adunay kanato apan kamo mibalibad. Wala mo magtagad. Pag abot sa mga kalisdanan, matud pa niya, katawan ko unya kamo og bugal-bugalan ko pagyud kamo kung aboton na kamo kalisang. Hinumdumi na mga igsoon. Katawa pa kakaron. Kay wa pa man dak-agyod ang imong ngisi karon pastor. Brad, igsoon, sister. Brother, dak-a ang imong katawa. Kay wa pa moabot ang imong kalisang. Kay pag abot sa kalisang, diha ka na mohilak og katawan kas adunay bugal-bugalhan pagid kaniya. Siya nag-ingon na. Versikulo 27, muhampak kini kaninyo sama sa bagyo nga magdalag alimpulos Amen. sa kalisdanan, ha? Magdalag alimpulos sa kalisdanan og tungod niini magantos kamo og maalaot. Hinumdumi gini mayson mo ni mga resulta sa atong paglapas unya o pagbalibad unya sa iyang tawag. Mutawag unya kamo kanako, versikulo 29, apan dili ko kamo tubagon. Di na mo tubag ang adunay. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit, apan dili na ninyo ako hikaplagan. Matuman na, kining bersikulo ha, muhaom ni dito sa Amos 8:31 or 30 ngadto sa unahan, kanang pag-abot sa adlaw sa kagutom. Amos 8, muhaom na siya dito. Ipangita ang Amos 8. Wala gayod ninyo gamita ang kahibalo o kanunay kamong nagdumili sa pagsugot sa adunay. Kanang kanunay yung magdumili. Permi balibad. Hisgotag tura balibad. Maghisgotag tura di batihon. Maghisgotag tura lalison kay siya mo'y tarong. Mga igsoon, ayaw pagpagtarong-tarong sa imong kaugalingon kung puro rasopak ang imong nahibaluan. Tarong ka sa imong hunahuna, pero dautan ka sa tubangan sa dunay. Niyakin sa may moabot sa maglingkod sa hukmanan sa trono, ikaw o ang adunay? Mo na hinuktoke. Adunay. Mga pastor, mga igsoon, mga brothers and sisters, mo na hinuktoke ninyo. Kinsay mo lingkod sa hukmanan? Pag-abot sa adlaw sa hukom, ikaw o ang adunay? Ang adunay. Kinsay hukman? Ikaw. Ikaw nga nagsupak-supak. Ikaw nga mo balibad sa Torah. Ikaw nga mo dumili sa Torah. Ang akong pangutanan nimo ba? Sigurado ka kamuluwas ka ng imong katarungan? Makatabang ka na nimo? Kanang imong katarungan, inig-abot niya sa adlaw? Amos 8:11. Amos 8:11. Mo'y tugbang atong bersikulo ha. Sige, basa Bradoy. Muabot ang panahon Mm. nga padad-an ko kamo gutom ang nason. Mm. Gutom ang katawhan apan dili sa pan. Mm. Ug uhawon sila apan dili sa tubig. Oo. Gutomon sila sa mga mensahe gikan sa Adunay. Amen. Ako ang Adunay, Elohim mao'y nagsulti niini. Amen. Tanawara. O niya, padayon. Ang katawhan maluya ug Mm. magsuroy-suroy gikan sa amihanan, Oh. paingon sa kahabagatan, Oo. ug gikan sa silangan, paingon sa kasadpan. Oo. Aron pagpangita sa mensahe sa Adunay, Oh. apan dili sila makakaplag niini. Amen. Ni adtong adlaw ang mga maanyag nga mga babae ug ang mga batanong lalaki mga Mga luya. kuyapan, Mm, mga kuyapan. kuyapan sa kauhaw. Mapukan og dili na gayod
makabangon. Amen. Kadtong nanumpa pinaagi sa mga Dios sa Samaria nga nag-ingon, pinaagi sa Elohim sa Dan o pinaagi sa Elohim sa Beersheba. Oh. Tukma ni siya sa giingon kanang Amos nga gibasa karon, sublian nagbasa niya sa imong balay, inig abot sa adlaw sa kagutmanan dili sa tinapay, abot sa adlaw sa kauhaw dili sa tubig, kundi sa mga pulong sa Adonai. Tukma sa giingon diri sa 1:29 sa panultihon nga nagingon mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako ihikaplagan. Nga naman, abot na ang kagutmanan. Ang tukma nini mao na ang Amos 8:11. Nga pag-abot niya na ang mga tao maglaroy-laroy ngadtunganhi sa pagpangita sa pulong sa Elohim apan dili na sila makakaplag nini. Amen. Di na nimo makaplagan, nagtuo mo kanunay ni. Mangita unya mo namo tos karkar wa nami. Wala. Ha? Mo iyong tibanan, mahunong na gani nga among programa diri sa DYRB, buti pasabot wala nay kaluwasan. Amen. Close na ang kaluwasan. Way siguro wala na mi diri sa Cebu. Pero manghinaot tagyapon sa Adonai nga maayo untag naa lang sa gyapon mi. Maayo unta kung ang hinungdan lang nga mahunong ang among programa sa radyo tungod kay wa na mi ikabayad. Wa na mi kwarta. Pero kung mahitabo gani nga mahunong ang among programa diri tungod kay gipaundang na mi sa Adonai kay miabot na ang sirado, ang pagsira sa kaluwasan og ang kagutmanan moabot na. Maglaroy-laroy mo pangita namo, di namo kakaplag namo. Wa na magsugilon niyo sa kamaturan nga naman mangita na mo magwawali nga nagwali ninyo nagwali tinuod nga dili mangwarta dili manapi. Amen. Ha? Muna na may suon. Sub 30. Kay wala man gayud kamo magkinahanglan sa akong tambag ni magtagad sa dihang gibadlong ko kamo. Nan angay kamong magantos og basolan unya ninyo ang inyong gibuhat. Ulahing pagbasol. Basol unya mo. Nga supak mo sura, wa mo muuyon sa Torah, wa mo musunod sa Torah, magbasol mo pag-abot sa adlaw. Ang maong tao walay kasinatian. Ha? Mamatay. Ang taong walay kasinatian mamatay kay dili man sila modawat sa kaalam. Og ang mga buang-buang mga laglag tungod kay tungod sa kakulang sa ilang pagtagad. 32. Apan dili gayod maunsa ang mamati kanako. Pag-abot sa mga katalagman, pag-abot sa dabigwan, ang namati sa Adonai, ang namati sa Torah, dili gayod maunsa. Mahilayo siya sa kakuyaw ug wala siya'y angay nga kalisangan. Amen. Ang mamati kanako nagapuyo sa kasiguruhan sa kinabuhi. Dili siya maunsa pag-abot sa mga katalagman. Mao na inyong hinuktokan mga igsoon. Bantay na ninyo. Ha? Proverbio 1:33 to. Basaon na to, Brad Roy. Matthew 19. Si Yeswa mitubag nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo. Usaray maayo. Ang Elohim lamang. Amen. Tumana ang mga sugo kung buot ka nga musulod sa kinabuhi. Oh, tiyo na. Ang suggestion ni Adonai Yeshua, tumana ang sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Tumana ang mga sugo. Ang mga sugo, ang mga pastor, gawali, wala na'y sugo. Grasya na taron, mga igsoon. Lipat-lipat yun. Ay magtuon ang gawalis di DYRB kay grasya na taron. Wala na'y sugo. Nagpakamatay si Kristo alang nato. Giluwas ta. Gikan sa tunglos balaod. Wala na tayo balaod. Pagkatoy-toy. Samtang ang Adonai Yeshua, 19:17, nag-ingon gid siya. Buot kang Kung buot ka mosulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Kamong mga membro nga minaw, kung buot mo mosulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo, biyae na ang inyong pulpol nga pastor. Amen. Biyae na ang bakakon ninyo nga pastor. Kay iya-iyatag kaluwasan. Kana kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Amen. Ang uban po mga ulitaw, di makabiya sa ilang simbahan, bisag nakasabot kay ang anak sa pastor dalaga gwapa iya mangipanguyaban. Mao na ang di kabiya. Hindi ko biya. Oh, pero ngangita kag kamaturan, Amen. biyae na dad ang anak sa pastor.
Amen. Kabiga ang anak sa pastor. Walihi ang anak sa pastor. Dadas matuod nga pagtulunan. Amen. Oh, Juan 8:47. Brother David, gridin mo. Juan 8. Oh, kinsing andam ya. Juan 8. Juan 8:47. Unsa ingon ni Adonai Yeshua? Ang iya sa Elohim mamati sa pulong sa Elohim. Amen. Apan kay dili man kamo iya sa Elohim, dili kamo mamati. Amen. Ang iya kuno sa Elohim, kanang iya ha, mamati sa pulong sa Elohim. Amen. Ang dili iya sa Elohim, dili mamati. Amen. Klaro lang. Ang dili iya sa Elohim, dili mamati. Di mo dawat sa kamaturan. Dili mamati sa Torah. Pero ang iya sa Elohim, mamati sa Torah, mga igsoon. Amen. Akong ipahinumdum ninyo, mga igsoon. Oh. Hinumdum niya nga aduna kitay kagawasan. Freedom. Kagawasan sa pagpili. Naman tayo freedom of religion, freedom of speech, daghang kayta. Freedom, mga igsuon sa pagpili. Kanang kagawasan nga gihatag sa adunay nimo karon, gamitan na siya in taon palihog. Amen. Ha? Gamitan na siya ba? Kanang freedom, unsa man? Gamita ang kagawasan sa pagpili. Pili ang kinabuhi. Aron mabuhi ka, ikaw nga imong panimalay. Kung gusto ka matunglo, pili ang tunglo, supaka ang sugog balaod sa dunay. Gamitan ang kahigayunan sa pagpili. Ha? Nakadungog ka ning programa ha? Timbang-timbanga ang kahigayunan nimo sa pagpili. Kagawasan sa pagpili, kagawasan sa pag-imbestigar. Ha? Imbestigaha ang kamaturan. Kining among pagtulunan, nagsubay ba nis kamaturan? Nagtudlo ba nig bakak? Nagtudlo ba nis tinuod? Ni Iwali ni Brother Gideon sa DYRB? Ako sa ning imbestigahon ang iya. Kana mo ni angay buhaton nimo. Amen. Freedom to investigate, imo nang i-apply sa imong kinabuhi. Imbestigara kini nga pagtulunan. Imbestigara sa nang imo nagsubay bas kamaturan wa. Amen. Amen. Gamitan na nga kahigayunan. Freedom sa pagtuon. Tun ayaw usiki ang panahon, gamita ang imong kagawasan samtang aduna pay higayon, mga igsoon. Ha? Ang balaod kuno, ang katarungan lagi aning uban. Nganong sige maghiskot ning balaod ning tawhana, wa gid ni kasabot sa Biblia. Ako na hinoy mo kasabot. Kay ang balaod lagi kuno, naglangkob lagi kuno duha lang. Kagugma, ang gugma ngadto sa Elohim, gugma ngadto sa isikataw, nalangkob kuno diya, mga igsoon. Nya ako na hinoy kasabot. Ngano nga man kasabot aning gugma nga sige man tagbasa niya nang ang gugma kanang gipasabot niya do ni Yeshua nga duha ka gugma ngadto sa Dios ug ang gugma ngadto sa imong isikataw, mga igsoon, ayaw na ipanghambog kay wa ka kasabot unsay buhat niya na. So, what is the works of your love towards God? And what is the works of your love towards your neighbor? Munay dapat nimong tun-an. Unsa ang buhat ni anang imong gugma ngadto sa Dios? Ang gugma dili isulti sa baba. Makita ang gugma pinaagi sa buhat. Amen. Unsa may buhat ni anang imong gugma ngadto sa Elohim, ngadto sa Dios. Ang pagsupak ba sa iyang sugo maoy paghigugma nimo sa Elohim? Dili. O ang pagsunod sa sugo sa Elohim Amen. maoy nagpakita nga ikaw nahigugma sa Elohim? Amen. Tama ra man gud mo ba? Ang tinon nga nahigugma sa Elohim sundang yang sugo. Gipasabot bitaw niya do ni Yeshua, if you love me, keep my commandments. Amen. Susi ra mo na. Susi man na siya. Susi na nga aron matuman ang mga sugo. Oh, Higugma. Yahweh. gugma. Kay kung wa kay gugma di ka mutuman sugo. Amen. Kanay mga sawa wa ka mahigugma. Mutuman ka kasugo si mga sawa. Buwag yan. Di ka mutuman sugo si mga sawa kay kay gugma pero nahigugma ka si mga sawa. Pahito-ito ka. Ito. Sunod ka sugo si mga sawa. Nga naman nahigugma ka man. Nahigugma man. Yan nasad na maigsoon kung nahigugma ka sa imong sikataw, unsa may buhat sa imong gugma sa imong sikataw, mao na diya nga mabahin ang napulo ka sugo. Ang unang 5 ka sugo buhat na sa imong gugma ngadto sa Elohim, ug ang laing 5 ka sugo mao nay buhat sa imong gugma ngadto sa imong isikataw. Amen. Nasabtan ba ninyo, mga pastor? Tinaw man ang kamaturan. Kaya lisod kayo kita na rin wakasabot. Kami na may wa kasabot. Kami Kay na- nagsigig balik-balik sugo nga gugma naman ko. Mo na mga pastor nagsigig wali gugma, Kami gugma, katulad gugma, sa gugma. mga wala Pero wa kasabot. nila i-specific pagpasabot.
sa matag usa ka membro unsay buhat sa imong gugma ngadto sa Elohim. Samtang si Yeshua dayag nga nag-ingon, kung kamo nahigugma kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Tiyaw mo na. Amen. Unya may kagugma sa Dios. Ngano nga nimo tumana ang sugo sa Dios? Balaana ang akong adlaw igpapahulay. Asa mo gugma. Asa imong gugma ana nga imo man ang gisupak ang iyang sugo. Hinumdumi ang akong adlaw igpapahulay, balaana kini. Nahigugma magaka sa Dios. Ngano nga nimo buhata? Basig ilang pagsabot gugmas pagsupak. Mao na naaron. Ang inyong pagsupak sa sugo mo'y buhat sa inyong gugma ngadto sa Dios. Kamo mga pastor, ang inyong pagpangilad sa inyong mga membro, mo na'y buhat sa inyong gugma ngadto sa inyong membro. May usikataw. Sa inyong isikataw. Adi ba ayo? Isikataw man ninyo inyong membro. Mo ba na'y buhat sa inyong imong gugma ngadto sa inyong imong isikataw? Nga mao ang imong membro, nga imong ilaron, pinaagis pagpangubrag ikapulo og mga halad. Nga gikan sa ilang tinuluan sa singot nga way mabasa sa Biblia bisag usa ka bersikulo nga dunay Hudyo nga naghatag og ikapulo ngadto sa paring Levita, dala ang kwarta bulawan. Kwarta ug bulawan ang gidala gihatag ikapulo. O dala ang sweldo niya sa iyang pagpangtrabaho. Kinabubot uno na. Kinabubuton noon na Amen. halad kinabubuton, pwede na siya. Pwede. O katong sa Chidaka mabasa nato dito sa babaeng balo nga naghatag di man to ikapulo. Di man Mo to. to'y basihan nimo ang babaeng Buti. balo naghatag og duha ka dako ikapulo na. Oh. Way lain siyang kwarta. Kasi Kuwain ba? kuno bahina kuno ang duha ka dako, kuwain ikapulo 10%. Pila ray mahatag sa babae kung naapay ikahiwaan ng duha ka dako nga coins para mukuha lang ikapulo. Tibuok niya tong kwarta panginabuyon gihatag. Oh. So kanang kwarta wala magisgot og ikapulo. Kung muhatag kag kwarta, pwede tibuok nimong sweldo ihatag nimo. Kinabubuton. Kay kinabuto na. Kinabuton man. Pero may yung kay ikapulo, wa magisgot na. Wala. Di mayo. Wala. Muna ka mga pastor, tinuod mong nahigugma sa inyong mga membro ayaw ilara. Pero tinuod nga wa ka mahigugma sa imong isikataw, mo nang ilaro nimo inyong mga membro. Sugoon niyo inyong walihan nga wa nay sugo. Kay grasya na, plus ang ikapulo sige mo pangobra. Sa wa mo sugo Sumala palaging Pablo, mo ko na ilhan duha ka ilhanan sa iya sa Elohim ug iya siyawa. Ang magbuhat og di mayo iya siyawa. Di Mao mayo yun. ang buhat ilang siyawa. Maklaro gyud nga iya siyawa. Iya gyud. Kay wa man magsunod, wa magbuhat sa matarong. Mamgot sa matarong. Ang pagpangilad mas membro. Kamo mga membro, analyze ako na niyo, yung pastor Wala nangilad ba siya, ninyo wala? Kini si pastor kung tinuod panig na higugma na to, nganong sige matagwalihag ikapulo? Ilabi nas miracle ko si Brother. Why Domingo nga dili exhort? Ang 20% niya labaw pa kunos gugma sa no, labaw sa Every gatherings na. lain pong termino nila sa kagenda man na. Dili lang kay 20% man to sa una. Dili lang kuno kay gugma labaw pas gugma sa to. Wa na ko kasabot sa term nga ilang gigamit anak nga term sa paghatag, pagpangubra, pagpangilad lang sa mga membro ro mo hatag sa ikapulo. Pagmatay taon mo mangigso. Ay mo kunahuna nga nigawas ko sa miracle o magtukod og kay manapi pug ko kay diri sa among simbahan ang tinuod no Wala. collection. Why offering? Why sibot? Wala tanan. Why collection sa ikapulo? Mo na nanapi. Isyuhan ninyo. Pero tungod sa akong gugma, kay nahigugma lagitan ninyo, dugay biya tag-uban. Unya, naluoy ko ninyo, kung tinuod mong nahigugma sa adunay, kung tinuod sa mong nahigugma nako, paminawi ko nun ninyo ang akong wali. Unya, timbang-timbang nga lang. Ay lagunaw na nga, matud pa nila, kanas Brad Gideon, nagsunod rin po na siyang iyang nakatunan, iyang pag-study. Anak ko no, study ra ko nun ako. Ayaw niyo kunaw na anak. Tanig maayo, tinuod ba ning akong nakaplagan o dili ba? Imbestiga ha. Amen. Among mga kaigsunan nasa abroad, mga taga Miracle Crusade nga nasa abroad kapaminaw sa atong programa. Pinaagi sa Facebook o sa YouTube. Nga tuas abroad na tuwa kaigsunan, naminaw nini mga taga Miracle. Timbang-timbangan ninyo, wa ko manghilabot sa inyo. Kundi nagpukaw lang ko sa inyong sayop nga pagtuo. Amen. Kay di ko gusto Amen. ma-imperno mo. Kay ngano man, Brother Roy, nakita nako nga ang Miracle hilabihan ka sincero sa pagpangalagad, Brother Roy. Dunay tinguha. Doon ay tinguha gyud nga malangit. Buo kay tinguha. Pero masipyat lang mo sa pagtuluan nga di mo. Mo nang naluoy ko ninyo kay sayang inyong puasa. Sabing sincerity ba? O unya, muhatag paingo sa pastor preacher nga 20% hatag og 20%. Hatag ko Kumo kay ilong Para ni yun taga nga, Gypsy. Mo kagilong tungod sa gugma lagi kuno nila sa Ginoo. Amen. Mo nang sayangan ko kung ang inyong mga sakripisyo diha mapunta lang sa way hinungdan. Why, Martir, martir.
Mapunta lang sa hinungdan pagkaluoy ninyo, mga igsoon. Way hinungdan. Muna nga ayaw Ba? ninyo ikasakit ba? Ayaw ninyo huna-huna nga nandaot ko ninyo. Ang tinuod taga JMC, gihigugma ko kamong tanan. Amen. Kaya luoy ko ninyong mga impyerno mo. Saksi ko sa inyong sakripisyo. Saksi ko sa inyong pagkasinsero. Unya napunta lang sa pagkaway klaro. Kung magpadayon mo nga magsunod niya ng doktrinaha, nga Christian nga doktrina, huwag kaluwasan. Jagog gikan. Zero yun. Balaan. 0% sa kaluwasan Amen. ang GMC. Amen. Dili garantiya ang puasa. Amen. 40 days, 21 days, 10 days. Dili na garantiya nga maluwas na ka. Ha? Kamatuoran, sunda. Sunda pagtulunan sa apostolis. Para maluwas ka, dili sayang imong sakripisyo. Amen. Nagya ko'y puasa. Oh, puasa yan po gusto ka, pero dili na mi musugo nimo. Oh, ikaw ra. Di mo nang voluntaryo. Dili na mandatory. Di na mandatory, dili na bulon ka na ngayon manunduan tagtao para magpuasa ta. Ato nang Amen. kanang ato ng obligasyon, ato ng panikamot. Atong balikan ang giingong katapusan bersikulo nagbasa na to sa giingon ni Adonai Yeshua. Ha? Ang dili iya sa Elohim, dili mamati sa Elohim. Apan ang iya sa Elohim, mamati sa Elohim. Amen. Amen. Oh. Unsang last nga bersikulo brother basaha. Palaw kinsay naka-ables last nga bersikulo, ha? 2 Pedro. Oh, 2 Pedro. Kana 2 Pedro. Busa mga hinigugma. Samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway Amen. sa Elohim ug may pakigdait kaniya. Amen. Ha? Paningkamot kunog maayo. Muna gisulti mga igsuon sa balaang kasulatan. Tiwasag basa 2 Pedro 3 ba na brother? Oh. Ah. 2 Pedro 3 14 ngadto 18. Ah. Okay, tiwasag O basa. isipa ang pagpailog sa atong Adonai nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Dilitas 14 brother. Hmm. 2 Pedro, basi di na 2 Pedro ha? 2 Pedro bosa mga higala. Mao ni. Oh. Busa mga hinigugma. Oh. Samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw, Oh. paningkamot kamo pag-ayo Oh. nga mahimo kamong putli Oh. ug dili masaway sa Elohim Oh. ug may pakigdait kaniya. Oh. 15. Og isipa ang pagpailog sa atong Adonai nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Amen. Ang atong minahal nga igsuon nga si Shaul nagsulat usab kaninyo mahitungod niini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Elohim kaniya. Kining mga butanga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Oh. Gituis kini sa mga walay alamag Oh. og sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. Og sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Oh. Apan kamo mga hinigugma nasayod na niini. Busa pagmatngon aron dili kamo madala sa mga sayop sa mga malapason sa balaod Oh. og mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Amen. Amen. May mga sinulat di ay si Apostol Pablo, matud pa ni Apostol Kepa kung Pedro sa inyong nailhan, nga doon na mga sinulat si Apostol Pablo o Apostol Shaul nga lisod sabton sa mga tao o gituis sa mga pastor para mga igsoon tuis sa mga pastor para ila matud pa gituis sa mga pastor mga igsoon. Ha? Si Pablo ilang ingnon nga antay-tura. Yes, ilang ingon nga Gituis nila. ilang master daw. O nga, si Pablo, kasagaran mitos mga debatidor Pentecostal, pagsabadista ang kontra, ang gamito nila kang Pablo. Kay, ang ilang pagsabot, kinsa si Pablo, antay-tura. So muna na, mga igsoon, matod pa ni Apostol Kefa o Pedro sa inyong nailhan nga, gituis kuno ni Sa mga way alamag. sa mga way alamag. Way alamag. Mo ni mga pastor sa Christians, way alamag. Way Way alamag. alamag sa Jewish knowledge. Oh, way alamag sa Jewish knowledge. Hinungdan gituis nila ang mga pulong pagtulunan ni Apostol Pablo. Boyno kay wa naman sa tay igong panahon mga igsoon ato lang balikan sa sunod nga Domingo basta timanin ang brother ya 2 Pedro nga bersikulo nga atong gibiyaan. Amen. Okay. Gihangyo ko kamo mga igsoon sa pagsunod sa akong mga pag-ampo. Bishem Adonai Yeshua Hamosyak. Adonai Yeshua, ako nakasabot sa imong mga pulong ning taknas kabuntagon ug nidulot kini sa akong kasing-kasing. Dawaton ko'y kawadunay, hatagi kog higayon nga makakapla gayud sa imong matuod nga pagtulunan. Amen.
ako ug akong pamilya gayud luwas sa kami. Amen. Nahigugma kami sa imong kamaturan, nahigugma kami sa imong pulong, nahigugma kami sa kaluwasan. Sa ngalan mo Adonai Yeshua Hamosha. Amen. Adonai Yeshua hinaot unta nga imong panalanginan ang among mga sukinig paminaw nga nakasabot kanimo o nakasabot sa imong pagtulunan ning taknaa sa kabuntagon hinaot unta nga buksan nimo ang ilang mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Adonai Yeshua Hamosha. Amen. O kay wala naman kitay igong panahon kini na usab ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva. Kauban nato si Brother Roy Celeste ug atong bilang Brother David Bacos o atong akong mahal nga anak Chit Kinor Silva. Manamilit kaniyong tanan sa pag-ingon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman niini. Hangtod sa sunod nga higayon sa samang taknaw sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Baruch hababishem Adonai. Dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.